Soko ning kalibutan uban sa dako na katuyuan inigsod ko sa kalitan nga bulan kaituunan imong gipahimutan nga pag-antos ning kinabuhi imong gipasan alam ka nato sa kahugawan imong gihiloan kinabuhi ko karon naugasan sa hamili mong dugo naisama kanimo kagamhanan nang kalubong sa gugma mo angayan pasidunggan ka hangtod may kinabuhi hangtod may kusog hangtod may gininhawa sa ngabi ko siya hangtod niya ka pwede ba sa abot ipabakit mo ba yung tanto naman ito chat tawagan kung ka o galagayan ko ginusuko ning kalibutan uban sa dako na katuyuan inigsod ko nga bulano kabituunan imong ipahimutan mga tos ning kinabuhi imong gipasan alang ka namo kahugawan imong giluloan kinabuhi ko karon naugasan sa hamili mong dugo walay sama kanimo kagamhanan walay arang makatupo sa gugma mo angayan pasidunggan ka hangtod may kinabuhi hangtod may kusog hangtod may gininhawa sa ngabi ko himayaw ka hangtod mila ka sa kasing-kasing ko bayaw ka alagayan ko hangtod may kusog hangtod may kininhawa sa ngabi ko himayaw ka hangtod nila ka sa kasing-kasing ko bayaw ka alagayan ko
Ginoo. Sige, balik. Balik. Magabautismo kami sa tubig. Ngalan sa Amahan, Anak, Ran ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa ngalan kong mayahon ka, ka sa kasing-kasing ko, bayaon ka ug alagkaran ko, Ginoo. ngalan sa Amahan, Anak, Lagaran ko, Ginoo. Congrats. Palakpak. Doon sabot ako manghod. I did to follow Jesus. I did to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Journey. Wala sa tono dahil. To follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Lord, salamat sa mga pagkamayo, Ginoo. Kita po ka na mo ng lawaman, hindi makalam. Na nagadesisyon ko, Lord God, pagdawat, Ginoo. Salamat, Lord, kay ikaw, ang Diyos, magabagos lang kinabuhi. Ikaw, Amen. magabutang sila kasing-kasing, Ginoo. Yes, Na Lord. ikaw nang tag-iya, gikan Yes, hallelujah. Anak, kanino Diyos ang kabutuhan silang mga kinabuhi, desisyon silang kinabuhi, subay sa imong kabubuton, Father God. Na mahimo kang silang ehemplo, mahimo silang paningingnan, mahimo silang panalangin na ito sa uban. Lord, salamat sa mga kinabuhi nga na karon. Lord, ang himon ang langitang nagakalipay. Amen. Sa mga kasing-kasing nga karon nagapalibot Ginoo, Lord God. Na nagadesisyon sila. Lord God, pagdawat Ginoo, Lord. Piling ka uto kung tagong karon. Panalangin niya matag usamahan. Salamat sa imong pagabuhaton, Lord. Salamat Ginoo sa imong pusong, imong ibubo kanila. Salamat sa kalipay, salamat sa pagsunod. Diya kanimo nga malipayon, pagtuman sa imong kabubuton, Father God. Lord, alaygon ka sa walay katapatan. Imong nakita ang ilang kasing-kasing, Ginoo, Lord God. Kalipay kami, Ginoo. Kaya ikaw kayo ng Diyos ka, o ba na mo, Ama. Salamat yung pagkabuhaton, Ginoo Diyos. Padayon sa pagpanglihok, padayon sa pagpamuhat, padayon sa pagpakigsulti. O Lord, padayon, Ginoo, Lord, sa pag-reach up kung sakang makalam. Diyan sa mga tubangan. Gamit ang panunod sa tauhan ng kapita. Sa makatauhan sa siyon, Ginoo. Lord, you are the Lord. We give you all the glory and honor, power and majesty to your mighty name. Amen. Amen.